Lord, thank you so much, Ginoo, sa pagkaon, Ginoo. Salamat kay Ginoo nini. In Jesus name we pray. Amen. Mga unta guys, so adobo ni siya nga talong guys, ang akong paniud to karon. So leftover din ni na mga sudan kagabi guys. So mo ni siya among nabilin nga sudan kagabi. So ako ni siyang gikaon karon paniud to. Kay sayang man kay guys, so kabalo man ta nga mahal gid kay karon sumag ato gyud siyang pagkinabangan paghapon guys, mabusog pata kay wala pa siya naunsa. So ako ni siyang gikaon karon guys. So mo ni siya akong paniud to guys. So di ba lami kayo napagibulad guys. Yummy yummy yummy. Pagkayami gid kay guys. Lami kining adobo nga talong guys, makapagana gid sa kaon guys. Oh, nakita ninyo guys. Oh, pagkapaspasa gid kay nako mukaon guys, no. So dili na mo matingala guys kay makita po din ang ebidensya. Oh, di ba? Bilog na ang mukha. Grabe na guys, naglingi na gid ang akong dagway guys kay nagtambuka nagig ko karon guys. So dili mapungan sa kalami sa kaon guys. Pagkalami-lami gyud parisan pagid sa bulad pagkalami gyud. Paspas kay mo kaon guys, no. Ako ra tuod di ay isa diri sa balay guys, muna ako ra isa nagkaon guys kay ang mga bata nag-eskwela na, so ako rang nabilin diri sa balay, mao ako ra isa maniud to. Di ba? Pagkagana gid sa kaon guys, bisan ikaw ra isa guys, kinahanglan gyapon nga gana imong kaon guys aron di ka magniwang guys, aron dili ka mabughat or di ka masakit. Kinahanglan at manon ang lawas sa pagpakaon kay aron nga healthy kanunay bahalag tambok basta kay himsog ang panlawas. So di ba? Nga gipang tilok na gid guys. So kaon na pud sa saging, so nahurot na gid ang luto guys, saging na pud inani on pagkaon sa saging guys. So pagkalami-lami gid thank you kay guys sa inyong pagtanaw guys. Thank you for watching guys, and don't forget to subscribe, like and share. God bless.